hapon, may gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamahan ng teknolohiya sa internet. Live kita karon sa Facebook, live usab kita ron sa Jesus sa tibok Pilipinas. Ilabi na sa tibok nga kalibutan, live usab kita sa local TV dinhi sa Channel 25 Cagayan de Oro. Ug usab live usab kita karon sa nakalilaing lugar sa Hope Channel nga nagtamok nining atong signal. Ako nga dako nga pagpasalamat og pagtahod sa atong kadagkuan sa South Philippine Union Conference 70 Adventist Church. Ilalom usab sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Elder Roger Caderma ug usab sa atong Executive Secretary Pastor Danielo Palomares ug kang Sir Chimuel Almosera nga ato usab nga treasurer. O ako usab nga gikalipay ang inyong pagsulod. So nakalilain nga mga lugar. Gusto na ko i-greet usab kini si Brother Winnie Verano, usa sa ato nga membro diri sa South Philippine Union Conference sa Exicom o sa tanan usab nga ato nga kauban diha. O usab sa tanan lamang nato nga sunod ni atong pangutana pastor. Okay, sa samang paagi mga pinangga, pwede ka mo makapangutana live no. Naaman ang number 0916 278-9921 no. Live kita karon. Og usab hangyon ko kamos pagduko sa inyong ulo magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugma, daghang salamat usab sa panalangin nga among naangkon sa pag-adlaw nga pakigbisog among imbitahan ang imong balang espiritu nga magahatag og dugang kusog kanamo samtang kami magtuon sa imong pulong. Salamat ning tanan kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? Arita sa live na to sa Facebook na dinhi atong mga kauban si Gold Chloe Augusto Padhasian. Okay? Og nausab dinhi si Rowel Diases no. Og ang ato usab nga mga kauban. Og niasab dinhi si Nonue Florencel og niasab si Ernie Di Catayas. Niyasab din si Ezekiel Tafalya Dunas, okay? O niyasab din si Bong Sunyega, no? Ang ato nga kauban din sa Visayas, no? Sa RFM Binay, uban usab sa mga Royce family. O usab, niya din si Ruel D. Ases. Hello, Pastor, maying hapon, God bless you always. Maying hapon diya sa itawag nato og Samarlite sa Visayas nga maabot ni atong programa Pangutana Pastor. Daghan tagsuki kasagaran sa atong mangutanahay dinhi dapit sa Visayas mga pinangga no. Og niasab ni si Brother Albert Masias. Okay? Good PM Pastor. Si Albert Masias ni taga Sambuanga Sibugay usa ka SDA mag-aslang ko Pastor. Unsay ipasabot anang Mateo 16:19 og Juan 20:23 kay gamiton man good na sa mga Catholic. Okay? So, sugod na ta. Ato ning kuhanan kay diri sa ta sa Facebook nga live kay mas ganam ko aning live. Labi na live usab nga pangutana. Tawag mo aron na maka-follow up mo. So, kining iyang gigamit dinhi sa Mateo 16:19 akong basahon aron matagaan usag background ang naminaw karon labi na nga wala nakagunit og Bible. Isulat lang ang bersikulo og tapos mong programa basa pagbalik kung nabagid sa balaan nga kasulatan. Una nga bersikulo Mateo 16:19 nagingon, matuman niya, og hatagan ko ikaw sa mga yawi sa ginharian sa langit og bisan unsay imong pagabugson dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga binugkos og bisan unsay imong pagaluwagan dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon nga linuagan. Og ang Juan 20:23 iyang gipabasa mao ni ang nakasulat 20:23 nagingon. Okay? Kinsa ganing mga sala ang inyong pagabasayloon, kini pagabasayloon. Kinsa ganing mga sala nga inyong pagahawiran, kini pagahawiran. Tinuni igsoon ginagamit ni sa mga Catholic. Pero wala ni maghatag og pagpamatuod nga ang tao makapasaylo og sala. Walay tao makapasaylo og sala. Naay tao nga makapasaylo og sala. Sala sa imong isig ka tao. For example, si Mr. A, nakasala kang Mr. B. Si Mr. A, mangayog pasaylo ngadto kang Mr. B, o si Mr. B, pwede mo pasaylo ni Mr. A. Kaya gi-required may nas Ginoo, higugmaon na to atong kahaway. Pasayloon niya si Mr. A. Pero kung si Mr. A o si Mr. B, mangayog pasaylo didto sa pari, wa man siya kasala didto, how come nga mo pasaylo ang mao nga tao? Wala kay katungod sa pagpasaylo niya na igsoon kay usara ang mo pasaylo.
usara ang tigpataliwala sa Dios ug sa tao ug mao kini si Ginoong Hesus. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5 aton tan-awon. Okay? Nagingon dinhi sa 2:5 aron makita nato kay adunay usara ka Dios ug adunay usara ka tigpataliwala sa Dios ug sa mga tao nga mao nga si Kristo. O imo makita usara ang tigpataliwala. Ug usara sad amo pasaylo og sala. Mabitaw sa unang Juan 1:9 nagingon kung isugid lang nimo ang sala, asa isugid? Dito sa Dios. Okay? Siya matinmanon nga mo pasaylo tay mabasa din sa Biblia igsuon nga ang sala gisugid dito sa isig ka tawo nga wala ka makasala didto. Okay? Dili na siya mahulog nato nga gitawag nato biblical. Now kanang Mateo 16:19 ug Mateo 18 nga imong gigamit, ang context sa Mateo 18 ato naggibasa tong iagi nato nga broadcast nga mahitungod na sa action sa iglesia. Mateo 18 bersikulo 15 ngadto 19 ni nako basahon kay gibasa man nato natong iagi nga broadcast nga naging diha kung adunay tawo makasala adto siya og kanimura meaning in private. Kundi siya maminaw dalig usa duha ngadto tulo ka saksi kundi siya maminaw. Kundi pagid siya maminaw Mateo 18 sumpayag basa, dalon sa iglesia. Kung di siya maminaw, isipon nga hintel. So, nagyon ang pagabugkuson din sa yuta, binugkusan sa langit, ang pagaluagan sa yuta, liwagan sa langit. So, nagisgot sulod sa iglesia. Wa magisgot og individual nga tao, nga mo pasaylo sa sala. Ang gisgutan diha is disciplinary action. Mamangani nga bisag unsa mga bisag gamay na lang mabilin sa iglesia tungod sa mga paglapas sa pagpakasala, adunay disciplinary action. Bisag gamay na lang mabilin og naingon dayon ang 18:20 kung adunay magaisgot nako sa akong ngalan, isa, duha, tulo na ako sa taliwala. Bisag tulo na lang mabilin. Bisag duha na lang mabilin. Si Jesus Christ naa sa taliwala. Mao kana ang buti pasabot nagisgot sa kinatibuk-an sa iglesia, the corporate body which is the church. Wa magisgot og individual nga mo pasaylo og sala. Basagon na ang Mateo 18 balik. Wa magisgot og individual nga tao nga mo pasaylo sa individual nga sala. Kaniadto naka-eskwela biya ning dako nga universidad igsuon sa atong high school days ug required gyud mi nga kinahanglan kaisa sa usa ka semana mag-adto gyud mi dito kay mag-confessal. Amo nang ginamemorize daan. Ang among isulti, Father bless me for I have sinned. My last confession was these are the sins. So, pagsulti din imong sala. Ya tapos ignoon na nga okay, ampo kag napulo ka Birhen Maria, napulo ka man na namo. Wala magisgot nga ang tao makapasaylo sala o sara ang makapasaylo ang sala ang Dios. Buino natay first caller atong dawaton natong first caller. Okay, first caller, go ahead. Sir, Padayon palihog. ngayong hapon, Pastor. Maayong hapon usab diha kanimo igsoon. Bernie Silva ni sa Capitol. Okay, Bern sa Cebu, no? Kapitol sa Cebu? Oo, Okay, Capitol. Diba? okay. Salamat. Padayon, Bern. Kaning, akong papunta na, Pastor, ba kay sa tanan associate pastor mo ko diri sa Capitol. Okay. Unya, na ako yung mga post sa Facebook, sa ako nga wall, about sa mga programs ito diri ba. Mhm. Yan siya ka igsoon ro sa unas. Dasi ginas pagalaga. Simang ba ni Simang? Ayang Yahweh, ayang reliyon karon is kaning Yahweh. Okay. Ya, sige siya og open sa ko ang mga post. Na siya gani na ang cross simbolo sa nahin na mamatay. Nani ko na tao o ligtas. Yan og namatay. Mhm. Ang cross. Mm. So, ang cross simbolo sa kamatayon o dili simbolo sa kaluwasan. Mhm. Yang stand ni Pastor is ang ngalan ko ng Jesus Christ. Nag-send ko ng 666. Mhm. Si Jesus Christ 666, so na iya? Oo, yeah. Pag ngalan ng Jesus Christ, Mhm. ikaw na nga, o dili Jesus Christ, wait, no. So, ang iyang ngalan, sa may ngalan nga gintroduce niya, Ang iya nga, ngalan ni Jesus Christ, Yahweh. Yahweh. Okay, go. Padayon. So, unsa may imong Yahweh, Yahshua, lagi Pastor. Okay. Sa may imong pangutana igsoon, gusto nimo isaysay ko na nga mga area? Mga ayo lang kong mga idea, Pastor, kung saan ni pag patubang ningyaning mga kay kapila gini sa mga post
Sige na siya ga. Kumanda na. So, ingani igso, no? Ato pasabot sa inyo, ha? Kini nga mga tao, nga klaseng mga tao, nagpatuo nga sila rin nakatag-iya sa kalam. Ang ilang pagunahon na igsoon nga ang Bible, Hebrew na siya tanan, no? Walay Greek. Ang Greek ra kuno kopya ra kuno sa Griego, kopya ra sa Hebrew ang New Testament. So therefore dili Esos, okay? Kundili Yeshua. Unya mato pa nila kanamong word nga Jesus igsoon kanang word nga J gi-discovery o gi-introduce na ni Peter Galatin, no, sa 14th century. Unya nag-represent sa word nga Jehovah. O ang word kuno nga sos. Ang sos kuno sa Griego is kabayo. O ang sos kuno sa Hebrew is swine kung baboy. So therefore, si Jehovah kabayo or si Jehovah baboy. Okay? Nga ang ngalan kuno samahan mao si gitawag nato og Yahweh. Okay. So ingani nga mga pinangga nga pagpasabot kaduha tong imong giingon nga cross, unahon ta tong cross. So kanang word magud nga cross igsoon, wala pay Roman Catholic na anay cross. Okay? Unya, when in fact si Jesus Christ na si kaugalingon nga cross iyang gipas-an na sa Juan Kapitulo 19, akong giabrahan daan samtang ikaw nangutana. Sa Juan 19:19 nagingon diri. Og si Pablo usab nagsulat usa ka pahibalo og kini iyang gibutang sa uluhan sa krus. Ang pahibalo nga nag-ingon si Jesus nga taga Nazaret nun, hari sa mga Hudiyo. Unya sa 17 nagingon, busa ilang gikuha si Jesus og siya nilakaw nga nagpas-an sa iyang kaugalingong krus. Unya nagpas-an siya kaugalingong krus ug kang krus nahimong simbolo igsuon sa mga kasakitan, kaluwasan ug uban pa. Sama na nga kung gusto ka lumakaw ka, dala ang imong cross, okay? Pas-an na imong cross. Unya kung imong patan-awon ang Galacia Kapitulo 6:14, doon na sa gibot ipasabot yana ni Pablo, nagingon siya dinhi, akon magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo, okay? Okay, 14 atong basahon, no? Paingon nini sa gitawag nato og 16 igsuon nga ay Timoteo Galacia man di ato. Sorry, Timoteo ako nabasa bantog di na ako mabasa. Okay, sa Galacia Kapitulo 6 bersikulo 14 nagingon, apan pahalayo kanako ang pagpasigarbo gawa sa krus nga sa atong Ginoong Hesukristo. Wa kay laing ipasagarbo gawa sa krus ni Ginoong Hesus. So sa ato pa nagsimbolo ni siya. Now, kanang word nga Yeshua igsuon, walay word nga Yeshua sa original, no? Kopya sa original sa New Testament. Halos tanan nga mga theologian igsuon, mga bugat nga theologian moingon nga ang gitawag nato ang New Testament miabot sa Griego ra nga pinulungan dili sa Hebrew. Of course, ang uban nag-translate na lang dayon sa gitawag natong Hebrew. So kung Griego igsuon dili Yeshua ang pagkasulat. Actually kanang word nga Yeshua igsuon in English man na siya. Matod pa sa ubang nga mga assemblies Kahal of Yahweh, Israel of Yahweh, ingon pa sa akong amigo nga Israel of Yahweh kanang word nga Yeshua, Brad, in English kuno na siya. Ang Hebrew gyud kuno igsoon is Yahushua. Umo na iyang but pasabot. Yahushua kuno. Unya nasa dito sa Davao ngayon nga dili man na Yahushua. Kay wa may W sa Hebrew na wow man na dili man na wow. So therefore Yavashua. So maglalin sa sila kung asay tinuod nila tanan kay the same nga bersikulo ilang gigamit, the same nga logic ilang gigamit, lahi-lahi lang nga ngalan na Yabaswa, na Yahushua, na ay Yeshua ug uban pa nga pagasulat niya na. Now, suri lang kayo kay nganuman walay original nga kopya sa original nga niabot sa mga theologian o mismo sa mga library. Adto ka ba dito sa library sa Europe, ari ka ba sa library sa Middle East o asa dapit nga mga library, walay library mo support nato nga ang original sa New Testament Hebrew, wala. Greek na. O kung siya nakasulat sa Greek, ay kanang gisgutan sa Mateo 1:23 o Mateo 1:21 o guman nga mga bersikulo. Imo makita diha sa 23 Emmanuel man na. Sa 21 imo makita diha igsoon nga Eso Kristo. Kay ang rulings manggo Greek kung naay na siya ay gitawag og sigma igsoon, Esos unya sumpay Kristos pero Eso Kristo. So imo makita gavari na siya. Now ingani mga pinangga. Wala tay mabasa sa Biblia nga Yeshua, Yabasya o Yahushua sa kopya sa original.
Muna suri lang kayo sa mga Yahwist tungod kay dili mo makaprove niya na. Ang inyong mga argumento puro lang presumption, assumption, ug guman pa believe, considered. Mo nagpamasahon ng mga encyclopedia, Yahweh considered to be, okay? Yahweh believed to be, ug guban pa. Wala ko kabasa og mga bugat nga mga theologian nga kasaligan nga mga referensya igsoon nga nag-ingon nga ang original nga ngalan sa langitong amahan is Yahweh. Wa ko kabasa niya na. Gipresume lang na nila. Unya naghimo sila kog galingon nila og Bible nga gitawag og Beatle edition 1965, gibutang nila didto ang word nga Yahweh. Mao nay problema diha kay ngano man ang Old Testament igsuon walay vowel. Kung walay vowel, unsay nakasulat dito puro konsonant. Og unsa may konsonant sa ngalan sa langitong amahan, gitawag yud hi waw hi or yud hi waw hi kay ang word nga W lalisunon pa na sa word nga V. Ang uban mo wow na siya, ang uban mo wow na siya, actually dili ka kasiguro. Kay matud pa sa mga referensya nga akong gibasa, nga ingon sila, kanak ko nung W, dito ra nag-introduce sa 11th century by Scaliger. So therefore, it is not W but V. So may sila nga, Yava na siya. Ang uban, Yavi. Now, maglalay sa sila asay tinuod nila. No? So, ingani mo kung pinangga, ang Diyos mo, ang Diyos sa tanang tao, tanang rasa, tanang pinulungan. Ang Diyos mo naglahugay sa original nga pinulungan. Wala na original nga pinulungan. Kung iyon sa siya paglitok ka ni Adto, sa panahon ni Adan, wala na nakarecover niya na. Kay ang unang nga pinulungan igsoon, usara sa tibok nga kalibutan. Ug mao na mabasa nato sa Hebreano kapitulo 11, bersikulo 1, adunay gisgutan na Biblia dinhi. Okay? Ug ang tibok nga yuta may usa lamang kasinultihan ug usa-usab ka pinulungan. Pila ka sinultihan? Usa. Pila ka pinulungan? Usa. Uya, kung imo basahon sa bersikulo 7, bersikulo 8, ang Diyos mi padayag. Kaya nga naman, ang mga tao nag-ambisyon mo abot og langit, nagbutang silang Tower of Babel. So gilahugay sa Ginoo ang usa o usa ka gitawag nato og pinulungan og usa ka sinultihan, gilahugay na siya. Nawala na siya. Nga giyon sa paglahugay ini, bersikulo 7. Basahon ta. Sa Genesis 11. Umarika mo mga naog kita og lahugayo nato ang ilang sinultihan. Lahugayo nato ang ilang sinultihan. So ang sinultihan ni Adan, kung unsa man to, gilahugay na to. Mao na nga daghan na kaayong klase-klaseng mga sinultihan karon. No? So ang pangutana mao ni, kanang ngalan nga Yahweh, Yahshua, mao ba na ang ngalan sa Dios nga tua sa langit? Definitely dili mao. Pero sila miingon mao. Pero atong tistingan, Biblia li atong patabagon. Una, wa kay mabasa sa Biblia. Walay mabasa sa Biblia nga ang original nga pinulungan sa Dios nga tuas langit ang pag-pronounce na Yahweh. Walay mabasa sa Biblia. Okay? Ang mabasa sa Biblia, walay makalitok niya na og wala gitugot sa tao ang paglitok. Ikaduhang Korinto kapitulo 12. Versikulo 2, 3, 4. Okay, atong tanawon. Ikaduhang Korinto kapitulo 12. Nagingon diri. Nakaila ako og tao nga anaa kang Kristo nga nafulog upat ka mga tuig na karon. Gisakgaw dalang ngadtos ikatulong langit. Asa dapit? Ikatulong langit. Kabalo biya ta primerong langit mao ni nga atmospheric heaven? Genesis kapitulo 1. O kabalo sad ta nga ang ikaduhang langit mao na ang gitawag starry heaven. Salmo kapitulo 8. O ang ikatulo nga langit, walang langit sa mga langit. O kung sa'y pinulungan sa langit sa mga langit, nagingon, atong basahon, sumpayan na to. Versikulo 3. O ako nasayod, nga kinintawhanag gisakdaw dala, ngatos paraiso. So dito si katulong langit, to ang paraiso. Okay? Gisakdaw dala, ngatos paraiso, kung diha ba siya sa lawas, sulod sa lawas o gawas, wala ako nasayod. Ang Diyos maul lamang ang nasayod. O dito iyang hindunggan ang mga pamulong-pulong nga dili arang malitok, nga gidili sa tao ang paglitok. So dito di ay sa ikatulong langit, nga tuwa dito ang paraiso, katon tawhana nakadungog og mga pamulong-pulong, 5 minutes na bilin para matapos atong first portion. Nakadungog og mga pamulong-pulong nga dili arang malitok og wala gitugot sa tao ang paglitok. So ang language nga tuwa sa langit dili malitok og wala gitugot sa tao ang paglitok. Kung ang ngalan nga Yahweh pinulungan na gikan sa langit og ang ngalan nga Yahshua pinulungan na dito sa langit. Question, nganong imong nalitok?
Ha? Gidili ang paglitok o wa gitugot sa tao paglitok nganong imong nalitok. Laktod nga pagasulti, gadamgo-damgo lang ang mga Yahweh, ang mga Yaswa, nga maingon nga mo ni original. Nga naman, ang original dili malitok. Mamanigingon sa balaang kasulatan. Okay? So imo makita nga panaghap lang na, pero ang Dios tinuod mo ni. Ang Dios mao ang Dios sa tanang pinulungan. Pwede siya musulti og Hinebro kung iyang atubang Hebro. Pwede siya musulti og Grigo kung iyang katubang Grigo. Pwede siya mustorya og pinulungan nga Aramaiko. Mabitaw ka nang mabasa nato sa Biblia nga Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? My God, why hast thou forsaken me? Okay? Huthios mo, istin ig katilipin mi. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Eloi, lama asaptani. Sabaktani, dini sa gitawag nato igsuon nga lahi nga pinulungan. Asaptani, dini sa Hebrohano nga pinulungan. Nasayop ba na siya? Wala na siya masayop igsuon. Ing ani magud ang tinuod mo ni. Gibasa sa Ginoo ang naasulod sa imong kasing-kasing. Magunsa man ang ingon kag ngalan, unya ang imong kasing-kasing layo di ay. Ha? Mamitaw nga unang Samuel 16 city, klaro magtinaw kayo nag-ingon diri nga matupan niya diri. Ako masahon. Apan siyo ba miingon kang Samuel ayaw pagtanaw sa iyang nawong kung sa gitason sa iyang barog tungod kay ako nagasalikway kaniya kay si Jehovah nagatanaw dili ingon sa makita sa tao kay ang tao nagatanaw sa panagwais sa gawas apan si Jehovah nagatanaw sulod sa kasing-kasing. Okay? Bisag kapila ka ba mo claim pero ang imong kasing-kasing wala diha tubangan ni Jehovah. Wala, zero balance ta. Okay? Na ang pangutana mao ni usaon man di ay nato pagtawag ang ngalan sa langit ng Amahan. Kanang mayroon ka dito sa mga bukid nga magbabaya, gidawat na sa Dios. Kaya ang Dios mo'y naghatag anak nga pinulungan. Okay? So, imo makita igso nga ginadawat na sa Dios. Unang Hari, Kapitulo 8, 47, atong tanaw ng gingon sa balaang kasulatan. Okay? 8:47 nag-ingon. Arong matinaw ni siya. Okay? Nag-ingon siya din 43, I mean. Mamati ka diha sa langit nga imong puloy-anan og buhata sumala sa tanang mga pagtawag sa lumalangyaw kanimo. Okay? Buhata sumala sa pagtawag sa lumalangyaw kanimo. Kung gitawag sa mga nitibo og magbabaya, walay problema. Ang kasing-kasing sa nitibo may gitanaw sa Dios. Kung imo siyang tawagon og Jesus, walay problema. Kasing-kasing mo'y tawagon. Now, ingani na lang. Wala may nakaserten kung unsay ngalan sa langit ng Amahan. Okay? Kaya nga naman, puro man yung mga substitute ang itong pinulungan. Ang pangutana mo ni, hinapos na mga adlaw, unang Timoteo 3:1, sa katapusang mga adlaw, paabot ang panahon nga malisod. Datas hinapos nga adlaw. Sa hinapos ba nga adlaw, Yaswa ba ang gibutan sa balaang kasulatan? Yusa, imo makita, majority, Jesus. Tanaw ni mo ha? O na, okay, 3:16 sa unang Timoteo. Nag-ingon diri. Okay? O dili malales nga dako gayud ang tinago sa atong tinuhuan ang Dios na dayag diha sa lawas. Kinsay ngalan na dayag sa lawas? Gikan sa iyang pagka-Dios. Jesus. Okay? Nahimatud-an nga matarong diha sa espiritu, nakita sa manulunda. Kinsay nakita sa manulunda? Si Jesus. Gituhuan dinis kalibutan. Kinsay ni si Jesus? Gibayaw ngadto sa himaya. Jesus. Pangutana. Kinsay ngalan nga milukop sa tibok nga kalibutan? Jesus. Nailhan ba ang Yaswa? Wala. Pamaghani kay milukop sa tibok nining last days, milukop sa tibok nga kalibutan. Ang mga Yahweh o mga Yaswa, pila na sila katuig sing wali-wali pero wa magid mo daghan. Unsa na nga klase nga espiritu ang naadiha? Nganong dili kagadaghan? O bitaw nga atong iwali gini si Bueno. Igsoon, nakabsan magita sa atong panahon, alang sa atong first portion, mobalik kita karon tod-tod. Ayaw paghawa.
sa ako lang ha. Miss, thank you. Ayaw, kabala ka na. Ang importante, magpaayo lang ka. Bueno, may balik kita mga pinanggaw sa atong pagbalik atong basahon ni atong mga amigo din sa Facebook. Niya sab si Gold Chloe Agosto Padhasian, mayong hapon pastor. Niya din si Narbasa Binos, mayong hapon pastor. Greetings from Hong Kong. Ellen Rodriguez, mayong gabi pastor. God bless watching from Japan, no? Ako hangyo sa atong mga pinangga mga igsoon nga na sa Facebook, palihog i-share lang at least matagaan nato og impormasyon usab ang tibok kalibutan. Kung inyo na i-share, dako na kay mahimo alang sa mensahe. Niya sa dinhi si Zarpen Jr. watching live here at Samyuk University, South Korea. God bless you, Pastor. Okay, maayong hapon usab diha sa ato sa South Korea. Niya sa dinhi si Franklin Rosas, ug niya sa dinhi si Flor Estanyo Caragan. Niya sa dinhi si Brother Yanix Kiamko. Maayong hapon diha nimo, Brother Yanix, no? Ngayong hapon, Pastor Chris, grabe na katugnaw diri watching from Japan. Grabe, tugnaw yun Japan, no? Di mo makita, winter biya, no? Labi na usab din sa US. So, sige lang, egsoon. Kompletong man mo diha sa gitawag nato nga heater diha sa inyong sakyanan o sa inyong balay. O nga na magid ang kinabuhi, no? Niya sa din si Raymond Sinyal, mayong hapon pastor, watching here in Luay, Bohol. God bless o mayong hapon usab diya sa Bohol, no? Niya din si Annabel Tumampos Lagata, watching from Dubai. Ug niya sa din si Agustin Juban Kulungan, aslang ko pastor na abata verse nagpamatuod about Trinity teaching. Naglibog lang ko kinsay nagsulti nini sa tinuod. Trinitarian ba o usa? Okay. Brother Agustin, ngani, kung mag-ingon kag word nga Trinity, wala tay mabasa word for word. Ang gitawag sa uban og litra for litra, wala tay mabasa. Kanang word nga Trinity, igsoon, boyno ato sa bugto kay natay caller. Caller, go ahead. Padayon, igsoon. Pasok na. Atong ikaduha nga caller, atong dawaton. Sir? Go ahead, palihog. Padayon na igsoon sa imong pangutana. 1, 2. Ang ako pong pana. Okay, go. 3, 4, 5. Boy no, ato sang bugtuon kay malangan ta ana. Ako hangyo sa mga caller, no, palihog manawag ta ato nang bantayan kay lisod kayo nga ang atong panahon precious kayo. Joel Opon agad, good PM Pastor, watching here in Dumilinaw, Kalingayan. Okay? O niasab din si Lord Clint Lapis Redoble, Pastor, pwede ako unahan ako tong basa kay nangutan na ka ako sa tong tiwason ang kaning gitawag sa Trinity. Ngani, ang word nga Trinity pareha na sa word nga gitawag nato incarnation. Labi na ng pagpakatao ni Jesus Christ. Wa tay mabasa word for word diha. Pareha na sa gitawag nato nga mga theological word nga gigamit nato igsoon wa tay mabasa diha. Okay? Dili botsab tungod kay dili nimo mabasa litra por litra, dili na siya tinuod.
kada relihiyon igsuon, pundok, sikta, denomination, naa sila'y mga termino nga dili mabasa balik sa Biblia. For example, kung naka sa Baptist, wa tay mabasa litra por litra nga Baptist Church diya sa Biblia. Kung Pentecostal Church, wa tay mabasa litra por litra nga Pentecostal Church na sa Biblia. Wa tay mabasa litra por litra nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kung ibalik sa Biblia. Mismo pa ubang mga pagtulunan diya igsoon, dili nimo na siya mabalik basa sa Biblia. So mga term na siya igsoon, pero ang mga pagpamatuod mapamatud-an sa Biblia. Ang word nga Trinity, tulo na siya. Okay? Okay. Kung imo matan-aw ang word nga Trinity igsoon, naabay konsepto sa Trinity sa Biblia. Yes na. Unya ato na lang surkaton nga ang pagtulunan sa isde, pagtulunan sa mga fundamental nga uban pa na ay gitawag na tog amahan, na anak ug na espiritu. Mabasa ang amahan Dios, okay? Mabasa ang anak Dios, mabasa ang Trinity Dios. So tulo ka persona sa usa ka pagka gitawag nato og Dios. Mura ba gitawag nato igsuon og tubig ba? Nay tubig nga solid, nasay tubig nga liquid, nasay tubig nga gas. Pila ka klase ang tubig? Tulo ka tubig, solid, liquid o gas. Gikan sa usa ka pagka tubig. Usa na ka tubig. Pero napurma sa tulo ka mga lain-lain nga mga dagway or figura. Nay solid, liquid, gas. Okay? So imo makita tulo ka persona sa usa ka Dios. Mabasa litra por litra nga ang amahan Dios, mabasa litra por litra nga ang anak Dios, mabasa litra por litra nga ang Espiritu Dios. Okay? Now, ingani. Samas kami yun. Genesis Kapitulo 2, versikulo 24. Atong tanaw na ha. 2:24 na nigingon dinis bala ang kasulatan. Ingon siya dire. Tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan og iyang inahan ug mupuyo siya sa iyang asawa ug sila mahimong usa kaunod. Okay? Usa, pila? Usa. Kanang word nga isa, duha bala, dili usa. Pero kung munggago nimo na ay bana na ay asawa o sumunggo, ang teksto nagingon, ang lalaki mo biya sa iyang inahan o iyang amahan, mutipon sa babae o mahimo silang usa. Pila ka buok? Usa, dili duha. Bungkaga, na ang asawa, na ang bana. Nakabalo ba mo mga pinangga? Labi na itong nagtuon sa Biblia, mga theologian o guban pa. Nakabalo ba mo nga kining word nga usa, gikan sa Grigo nga ikad. Okay? Ikad. O kining word nga ikad, o Hebrew nga pinulungan nga ikad. O kining Hebrew nga pinulungan nga ikad, mao kini ang gigamit nga isa o usa nga word nga ikad nga nag-refer sa Dios. Nga siya ra isa. Tanawon ta. Deuteronomy 6:4. Mabitaw mo bang theologian? Dapat inyo ni i-konsiderar. Sa imong godigson, di nato mabasa kay, di nato mabaso lang uban kay, wala man sa gina sila nagtuon sa langyaw nga pinulungan. 6:4 nagingon. Magpatalinghog ka o Israel. Si Jehova nga atong Dios mo usa lamang ka, Jehova. Pila? Usa. Unsa nga word ning usa? Gikan sa Hebrew word nga ikad. Kung word nga ikad gigamit dito si Genesis 2:24 nga naibana na asawa ug nahimo silang isa, ikad. Duha sila. Dili usab ikad isa. Pero kung imo na siyang bungkagon igsuon, ay tulo ba ang gipadayag din na amahan, na anak, o na espiritu. Namatay bersikulo mabasa igsuon nga, naani siya duha. Tanaw na to igsuon ha. Isaiah 44, versikulo 6. Araw makita na to. 44, versikulo 6. Nag-ingon diri. Okay? Nagyon siya. Basahon na to. Okay. 44:6 mao kini ang giingon ni Jehova, ang hari sa Israel. Kama
after sa word nga, ang hari sa Israel, si Jehovah, ang hari sa Israel, na kama, ug na isumpay, og ang iyang manunobos, si Jehovah sa mga panon. Wa mong kamatikod duha ka Jehovah. Ang isa ka Jehovah, hari sa Israel. Ang isa ka Jehovah, mao ang gitawag manunobos sa panon. Pusmon ko sa magbasa. Mao kini ang giingon ni Jehovah, ang hari sa Israel, og ang iyang manunobos, si Jehovah sa mga panon. Pila ka Jehovah? Mabitang usahay, tugkaron sa natong Biblia ba, dili lang tahala pataka o kuan, pasabot sa Biblia. Ang punto mauni na ay tulong nga di nato manigar diri. Mateo 28:29 ngadto sa 20. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, himua silang tinunan, bautismuhi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu. Usbon ko, pila ka ngalan ang gigamit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o Espiritu. Tulo sila. Kung tawag na ako na siya og Trinity, basig mo asa mabasa ang word nga Trinity. Mao man ay problema igsoon, kaya ang tanan nato gabuhaton din ipabasa. Mangutana lugar ko sa inyo, ingani, mabasa ba ang word nga DNA sa Biblia? Di ka kabasa. Ha? Mabasa ba dinhi sa Biblia ang word nga pneumonia? Mabasa ba dinhi sa Biblia ang gitawag nato igsuon og tuberculosis? Kay di ka kabasa tuberculosis, di ka mutuo nga na tuberculosis. Kay di ka kabasa sa word pneumonia, di ka mutuo nga na pneumonia. Mga termino na igsuon nga dili mabasa sa Biblia, apan tinuod ka na siya. Ang word nga Trinity, dili mabasa sa Biblia, apan tinuod ka na siya. Di tanawa na kasabaanay noong ka. Joke lang na igsoon. So, imo makita sa Biblia, mag-ingong gaytag theology, magtuon gaytag biblical theology. Di ta magsalig sa gitawag na tong mabasa ba, litra por litra, magproblema ka na igsoon. Kaya nga naman, naghan termino dis Biblia, igsoon nga, di na to mabasa sa Biblia, apan tinuod. Okay? So, mo ni siya nga mga gitawag na tong mga punto. So, ato man na pamatudan. Ang Amahan, di naman nato angay nga isulti nga Dios kay kita tanan. Common man na tanan nga Dios ang Amahan. Kung kang Kristo, pertindaghan na sa atong mabasa ang mga bersikulo. Sa Holy Spirit, daghan sa tag mabasa. So, ingan nilang kasimple igsoon, dili nato inganaon ang pagtuon sa Biblia. No? Bueno, hinoon ang uban mo, may ila. Na din si Draxer at si Dor. Hello, Pastor, watching here in Oman. Okay? Niyasab din si Jewel Opon Agan. Gupin, Pastor, watching here in Dumaylinaw, Kalingyan. Okay, mo siya. Anayan gini. Pastor, pwede magminyo gikan kang Lorclant, Lapis, Redoble. Pastor, pwede magminyo og lain kay nanapaw man ang akong asawa. Mateo 19:9. So, muna ang iyang nga punto igsoon. Ingan igsoon. Tinuod na ang imong giingon sa Mateo 19:19. Nya majority sa mga scholars niya na mismo pa ang mga lain-lain nga mga denomination, lain-lain nga mga churches, organisasyon, pariharag stand sa Seventh-day Adventist. Okay? So, kaning Mateo 19:9 nga imong gikutlo, tinuod ni siya. Okay? 19:9 nag-ingon. Mato pa diri. Og magaingon ako kaninyo, bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa, gawas. Okay, na exemption. Gawas kung ang hinungdan, mao ang pakighilawas, unya mga asawa siya lain, nakapanapaw siya. Tino na, nabulag mo tungod sa kwarta, nangasawa kag lain, nakapanapaw ka. Nagbulag mo tungod sa garbo, nangasawa kag lain, nakapanapaw ka. Nagabulag mo tungod sa family problem, nangasawa kag lain, nakapanapaw ka. Pero, kung adunay isa nga nibulag, kay ginundan, mao ang pakighilawas. Okay? Mo niya, naingit tawag og gawas. Naingani, pero iagi sa nato sa church and so on. It's only the authority of the church ang makadefine niya na dili lang ta magbuot-buot. Human nga maklear ka sa church,
Ayha din ka magpakasal. Pero, of course, dito na ka magpakasal sa civil. Kaya kung imuhang yun si Pastor Bacalaris, dili man sa gyud kumingon nga kuan. Pag anyway, ang kasal sa civil o sa church, pareha man na siya igsoon. No? So, pwede ka makasal. Bisag asa na siya nga mga standarding mga simbahan mo, gyapon na siya igsoon nga mga punto. Bueno, salamat ning imong pangutana. Niya din si Lynn Ofi Villanueva Consolacion, sa langit walay minyo. Pastor, walay lalis, klaro kaayo. Mutual ta didto, brothers and sisters, kining widow, pastor, og maminyog makaduha sa yuta. Unya maluwas, tanan didto, bag-ong yuta, human sa 1,000 years sa langit, bakasyon dadon sa bag-ong yuta, og ang matag pamilya, nga naluwas mamunga apan ang pangutana, kinsa man sa duha, ko husband nga maiya nga babay. Salamat, Pastor. Pastor, watching from Kuwait. God bless. Imo namang giingon igsoon nga dito sa langit wala na minyo. Tama man ka. Tama gigay ka. Ug ako man siyang nabasa kaniadto kaning Mateo 22 no. Aton tanawon balikon tas pagbasa kay imo man napangutana dinhi sa live sa Facebook. Okay, atong basahon ang Mateo 22. Balik tas Mateo 22 igsoon. Aron atong matin-aw ni siya. Nayo sa kasenaryo dinhi nga ang gikaatubang niya ang mga Sadyusyo. O ang Sadyusyo igsoon, dili na sila mutuog adunay pagkabanhaw. Kaya di sila mutuog pagkabanhaw, naghatag silang example sa word nga pagkabanhaw. Aron maglisod-lisod kunuhay si Jesus Christ ug ang mga apostoles. Dinhi sa Mateo 22 aton tan-awon og basahon nag-ingon dinhi ang usa ka senaryo. Bersikulo 23. Ug sumaong adlaw ngadto siya sa mga Sadyusyo, mga tao nga nanag-ingon nga walay pagkabanhaw. O gipangutana siya nila nga nanag-ingon magtutudlo. Si Moses nag-ingon, kung ang usa ka lalaki mamatay, nga walay anak, ang iyang igsuong lalaki kinahanglan mga sawa sa balo og magpaliwat og mga anak, alang siyang kaugalingon. So, nagkutlo siya sa Deuteronomio 25, versikulo 5. Nga namang ibalaod sa mga Israelhanon kaniadto igsoon, aron makontinue ang panulundon sa mga yuta o kabtangan. Katong namatay nga lalaki igsoon, mga sawa, ang igsoon atong namatay, mga sawa sa mong babae. Okay? Now, ingon din ni igsoon sa versikulo 24. Okay? Nga na ingon, magtutudlo si mo kay, 25 na lang. Karon diha na mo'y 7 ka mga magsuong lalaki, ang nahauna na minyo ug unya namatay, ug tungod kay wala man siya anak, ang asawa niya gipangasawa sa iyang igsuon mausab ang nahitabo sa ikaduha o sa ikatulo hangtod sa ikopat, tapos nilang tanan ang babae na matay usab nan sa pagkabanhaw gikinsa man sa 7 maasawa siya. Problema ni no? Akto lang sa nintiwason kay aron dili mahang. Kinsa kuno sa 7 ang maasawa niya. Okay, caller, hulat lang. Niya ang tubag ni Jesus Christ igsuon. Ingon siya. Tapos niya ng tanan, ingon siya, nan, sa pagkabanhaw, kang kinsa, kay silang tanan na nagahupot man kaniya, kinsa kuning babana. Ingon siya din sa 19 apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan. 30, kay sa pagkabanhaw, dili na sila managpangasawa, o managpamana kung dili maisama na sila sa mga manulunda dito sa langit. Ang context mo ni, sa pagkabanhaw. Kano sa man ang pagkabanhaw? Pagbalik ni Jesus Christ. So pagkabanhaw, wala na asawa. Bisan pag dito sa kalibog katuig, o human sa kalibog katuig, kay pagkabanhaw ba ang giskutan? Boy na ito sa bugtuon kay natay caller. Caller, go ahead. Paliwag Igsoon. Alo. Okay, padayon Igsoon. Pastor, pangutana, Pastor. Oh, go. Namira kong pastor sa imo mga tubag sa pangutana. May tungod sa Trinity. Okay. Anya, ang akong pangutana mo ni. Sa Katoliko, pastor, nagtuo man mig tulog kalaglaing persona sa usa sa pagka-Dios. Ang tulo, puro gamahanan, walay ubos. Ang akong pangutana, sa Sabadista ba, pastor, ang Trinity magkaparya ra ba sa Katoliko nga Aman, Anak, Espiritu Santo, puro gamahanan, walay ubos, ang tanan tupong sa gaom. Okay. Ang imong giingon sa Sabadista, which means refers sa mga Seventh-day Adventist. Gidagnaya man yung Seventh-day Adventist nga Sabadista.
Pwede sa gyapon ng Katoliko dagnayan og Domingista kay Domingo man ang gibantayan. So ang pangutana, ang Domingista sa Trinity og mao sa Sabadista nga Trinity mao ba? Kita mo ingon. Maura igsoon nga usa ka Dios, okay? Sa tulo ka persona. Og ang tulo ka persona igsoon pareha sila og attributes. Omnipotent, omnipresence, tanan, halos tanan gid, all power. So sa ato pa naa sa tanan, makagagahom sa tanan, og gitawag nato og kahibulungan sa tanan, bisag-asa sa tanan, walay nakalabaw nila, level sila igsoon. Ang amahan di makalabaw sa anak, ang anak di makalabaw sa amahan, ang anak di makalabaw sa Holy Spirit, ang Holy Spirit di makalabaw sa kuan, level sila. Kaya nga naman, wala sila'y sinugdanan o walay katapusan. Okay? So diha nga area igsoon, pareha ang Roman Catholic, pareha usab ang Baptist, pareha usab ang Methodist. Majority sa funda ka gitawag nato og evangelicals igsoon, mauna nga mga pagtulunan. Majority sa evangelicals. Okay, go ahead Digson, padayon. Ikadua, Pastor. Padayon. Sa may ikadua igsoon. Okay? Sige. Laya lang, monitor. Sa ikadua. Anak yung kadua, pangutana, Pastor. Ako sa pinayan sa TV, kadot. Sa cellphone ra pag concentrate igsoon ayo pagtanaw sa TV kay mo late na gamay ang TV. Anyway, makabati man ka sa kuntingog, concentrate lang sa cellphone nga imong gigunitan kay live man ta karon. Go ahead. Okay. Si Kristo sa iyang panahon, Pastor, nagsimba man siya sa iyang amahan. Pagod niya, sa katapusang gabi niya sa kalibutan, nagpatulo siyang sinut, nakurog gid siya, hadlog gid siya, nangamuyo sa amahan, kung mahimo, isaylo kaning kupa, buti pa sabot, gibati isang kahadlok, o nangayo sa tabang ngadto sa langitong amahan. Kanya matog pa niya sa sulat ni Juan, Kapitulo 20, versikulo 17. Iyang giangkod akong amahan, akong Diyos, pagod niya, matog pa sa uban niya mga ampo, ang amahan labaw pa kaniya. Karon naon sa pagkaunsaan ni Pastor nga, nagkalahi man ang iyong teaching o sa teaching sa Biblia. Kaya ang Biblia nag-ingon man, nalabaw pa ang amahan kaysa anak. Ug ang anak, nagsimba sa amahan. Ug ang Espiritu Santo, sumala sa 1:14 o 1:15, sinugo lang. Nabay sinugo nga pareha katupong sa nagsugo. Mara lang pagkutala, Pastor. Kadua. So, unsa mo tubag nako? Okay, niya igsoon ang atong tubag niya na. Okay? Now, nagkutlo ka o kanang gitag labaw ang amahan. Mas gwapo untag maghatag kag teksto. Kay didto ko teksto mo tubag. Kay kung imo lang isay-isay, dili man na maklaro sa audience. Unya kanang imong giingon nga gitawag nato og asa may labaw ang gisugo og ang nagsugo. Depende sa context igsoon. Okay? For example, basahon ako ni. Exodus Kapitulo 3, versikulo 13. Og miingon si Moses sa Dios, ania karon kung ako makadangat sa mga anak sa Israel, og magaingon ako kanila ang Dios sa inyong mga ginikanan, nagsugo kanako nganhi kaninyo, og kung sila mangutana kanako kinsa ang iyang ngalan, unsa ang igatubag ko kanila. Mo ni pangutana ni Moses, nangutana siya sa Dios. 14. Og mitubag ang Dios kang Moises, ako man ang mao ako, og miingon siya, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel, ako man mao ang nagsugo kanako nganhi kaninyo. Imo makita ni Nixon na, ako man mao ang nagsugo kanako nganhi kaninyo. So ingani nga punton sa imo pasabot ang nagsugo. Mo bitaw nga usahay magkonflikto ang atong theology ingani mga pinangga. Let us remember nga si Kristo nagpakatao. Okay? Unya misulob sa pagsama sa pagkaulipon sa tao. Nabatay mabasa ana sa Biblia naa. Okay, atong basahon Filipos 2, versikulo 6, versikulo 7, versikulo 8 aton tanawon.
Naging ni sa 2, 6. Sugod ta 5. Batuni diha kaninyo kining buhuna-hunaa. Nga mabatunan ninyo diha kang Kristo Isus. Batunan na, 6. Nga bisan tuod siya nagluntad diha sa kinaiya sa Dios. Kinsay nagluntad sa kinaiya sa Dios? Si Kristo. So tanawa, tignot, nagluntad siya sa kinaiya sa Dios. Kinsay nagluntad? Si Kristo. Sumbahin tas magbasa. Okay? Okay, naging siya. Okay. Nga bisan tuod siya nagluntad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip nga sa iyang pagkasama sa Dios, ingon nga usa ka butang pagailugan. Take note, nasad, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Imo magkakasabot nga, sama sila. Okay? Wala siya mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon nga usa ka butang nga pagailugan. City. Hinunua. Gihawasan niya ang iyang kogalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. 5 minutos na nabilin. Ha? Yugasan niya yung kogalingon. Sa diyang yugasan niya, unsa diya siya kaniadto? Kaya sa diyang yugasan niya yung kogalingon, miipo nato sama sa tao. O sumungko sa pagbasa. Okay? Ingon sa dini. Hinunua. Gihawasan niya ang iyang kogalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. O sa nakita siya diha sa dagway nga tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kogalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Nagpaubos iyang kogalingon. Meaning, gikan siya sa taas, nagpaubos siya sa iyang kogalingon. Mauna nga sa ilang conversation kaniadto sa Juan Kapitulo 8, 23 o 24, nag-ingon si Jesus Christ diri. Basahon ako. Okay? Siya mingon kanila, kamu taga-ubos, ako taga-taas, kamu taga-dinhi nining kalibutana, ako dili taga-dinhi nining kalibutana. Taga-asa siya? Taga-taas. Mamitang gihuasan niya iyang kogalingon, miipo nato sama sa tao. So Dios di ay siya nga nagpakatao. Mabasa ba na litra por litra? Nga ang Dios nagpakatao? Yes. Roma Kapitulo 9, versikulo 5. Mao ni atong mabasa. Iyon siya din. Nailaha ang patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Sa diyang pagkatao ni Kristo nga mao ang Dios, mibati na siya kakapoy. Masamara na siya. Muhilak na siya. Malangsang siya sa krus og mamatay usab siya. Naabla sa Biblia? Yakin sa raman siya nagbanhaw siyang kugalingon. Juan Kapitulo 10, versikulo 17. Akong basahon. Ako gihigugma sa amahan sa katarungan nga mao kini, kay ako magahalad man sa akong sa pagpakamatay sa akong kinabuhi, sa paghalad niini aron mabawi ko ra usab unya. Mabawi ko ra usab unya. 18. Walay tao nga makakuha niini gikan kanako, hinunua, ginahalad ko kini sa kinaugalyon kong pagbuot. May kagahom ako sa paghalad niini ug may kagahom ako sa pagbawi niini. Okay? So imo makita nga gamanan siya. Nguna nga sa panahon siya masakit, sa panahon nga muhilak siya, sa panahon nga malangsang siya, sa panahon nga mamatay siya, tungod kay nagpakatao manggod siya. So ubos siya kay nagpakatao na manggod siya misyon. Ang word nga ang pagkatao igsuon. So, pa siya magpakatao, unsa maday siya. Mabitaw sa Juan 18:37, nag-ingon si Pilato, hari ka ba di ay? Mingon si Kristo, oo, ako hari. Og tungod ni ini, ako nagpakatao. So, pa siya magpakatao, ay Diyos siya. Labaw siya sa tanan. Okay, libil sila sa Amahan o Holy Spirit. Sa diyang nagpakatao siya, naghimo siyang sama sa usa ka ulipon. Okay, last question, Nixon, kay 3 minutos na lang nabilan. Okay?
Murag na wala na siya. Okay, wala ayan 3 minutos na bilin. Ingani mag-igsoon kanang atong mabasa sa Juan 20:17 nga ako moadto sa akong mahan nga inyong amahan, akong Dios nga inyong Dios. Tungod kay nagpakatao man siya nini nga kalibutan. Remember siya yung pagkatao biya, wala magid siya. Pero sawa pa siya magpakatao, wala siya'y sinugdanan o wala siya'y katapusan. Okay? Atong tanawon sa Mikiyas Kapitulo 5, versikulo 2, tinaw makay ning gisgutan dinhi sa mao nga bersikulo. 5:2 nagingon. Apan ikaw Bethlehem Eprata, ikaw nga mooy jutay nga lungsod diha taliwala sa mga linibo nga banay Sauda, gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel kansang kaagi sa kaginikanan gikan sa kanhing panahon gikan sa walay katapusan. So kaning bata nga nataw dito sa Jerusalem o sa Bethlehem, okay? Eprata. Okay? Gikan sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Daghang salamat niya ng imong pangutana Igso, no? Mubo ra gyud kay ang panahon. Ako na lang ni basahon ang naa diri. Virgie Jenner Libuna, lain na pud anang magmura. Oy, be open-minded. Okay, unsa man ni siya? Wala may nagmura diri. Ator ba nag-explain? Be open-minded lang tayo para marami tayong matutunan. God bless us all. Okay, yung sa tanong ko lang, okay, unya na lang ang tanong Igso, kay nga naman, hapit na tamahuman. Niya sa Dennis Kim Rivera, okay, nag-time na to, Erna Pasco, JJU Libores, Nicole Bardiskili, niya usab din si Virgie Hiner Libuna, Reben Torres Bueno, dili na ko ni mabasa tanan Igsoon, sorry kayo, kinakabisan na magita sa atong panahon, no? Lami mo ta kay i-discuss aning gitawag sa pagkadisog pagkatao Trinity Igsoon, pero kay wa na magita panahon. Sa ngalan na lang sa ato nga station manager Sergeant Ster Calibud ug sa ato to nga communication director Pastor Hisbon Buscato, kini laman si Pastor Chris Bacalares moingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan mo re angay nga mabuhay. Magampot ta. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin. Daghang salamat sa balang espiritu among gikalipay ang pakigkuyog diha kanimo. Lord, panalangin matag usa ka namo. Ilabi na usab mga OFW sa tibok nga kalibutan uban sa ilang pamilya dinhi sa Pilipinas. O gingon sab sa mga nagbalatian o Dios, ikaw magaduaw kanila aron sa pag-ayo, pagpanalangin sa tambal nga ilang gitumar nga mahimong instrumento nga to sinanali nila nga pagkaayo. Panalangini ang buhat sa Hope Channel o sa tibok Adventista sa tibok kalibutan. Amo ni pangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.